So sa kaap. Ano pa daw siyang kaagi karoon? Maukining sa kababae nga nagpuyo sa Talamban, Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, May. Nak, abot na slulo ni mo. Bless nga tukaw. Okay, ma. Lo, imong chinilas, lo. Bless ko. Awan niya! Kaya ka lang nusa. Pa! Paunsa ba nga nagipatiran man ni Muscati? Tuwag ka di ko gusto magtanaw na mata. Paaway sa ang bata. Pero bunga siya sa imong pagpakasa na mo ni mama ni mo. Wa ka magkatiwas o skwila tungod kay sayo kay kang naguyab-uyab unya unsa na ron, ha? Ay naman ang imong laki, ha? Gibarugan ka ba? Kung gigamit mo ba ang imong oto kaniadto, nindot unta kang trabaho ron? Pa! Wa pa gini ka makadawat? Grabe naman sad pa, uy. Pila na katuig ang nakalabay pero hangtod karon imo pagyapong ipanahong nako ang sayop na kong nahimo. Ha? Ikapila man ko mangayog pa sa ilo ninyong mama. Aron makadawat ka lang sa akong anak. Mama. Dali, nak. Dali. Manutas kwarto. Ma, dili data love ni Lolo. Ha? Nak. Dili, uy. Love tang lolo ni mo. Iya lagi tang permi awayon, pi. Kati, anak. Bata ka pa. Dili pa ka makasabot. Pero nak, ayaw ko na una, ha? Ngaway nag-love ni mo, ha? Ako. Love ka, ayuti ka. I love you, Mama. I love you too, anak. Grabe sa danang imong papa, day, uy. Basta bata, damayon man. Dili sa ko makablame niya, day. Grabe man ko nila expectation ni mama na ako kani adtugod. Pero ako lang giguba. Or, basin maong ingon ana siya kalagot hangtod ron. Kay basin maluoy sa siya magtanaw nimo. Kay ikaw rin naning kamot para sa imong anak. Day, ipaunsa pa man sad na niya nako. Nga wala magiganito magparamdam tong tawhana. Og bisan pag na ako'y komunikasyon niya, dili sa kumugukod ato Wa to'y ayo. Oh, pagita na laglain, kadang na ay ayo. Simple. Na, wa pagid na sa kung huna-huna, day. Focus lang sa gidon na kung Kathy karon. Mao ba? Uy, kasayang. Nga naman? Sayang lang. Kay naamagod untay dako kaayo og gusto nimo sa laing department, good? Ha? Kinsa man? Si Anthony, good. Katong naana say anak. Pero gibiyaan sa babae kay namabdos og lain. Ha? Uy, dili ko ana, uy. Conflict na ganing daan ang akong life. Unya, mamunit pag yung laing conflict. Nasamot. Buutan man gud si Anthony, day. Pas lang sa yung ko ana, day. Day, naara ba tayo team building nung Sabado? Kuyog ha? Hala, uy. Tanawon lang nako, day, uy. Kuyog, uy. Naunsa man ni siya, uy. Paglingaw-lingaw sa good panagsa. Suwayan lang nako, day, kung naaba ko'y kabinla ni Kathy. Maayo ka nakakuyog ka, day. Oo, nangita na ko gipabantay niya. Nya, ako rin gisuhulan. Maayo hinuon. Ato ta dito dapit na. Mga unta, kating paniud to na. Busugan ako, uy. Ay, oh. Yes? Ay, hala. Thank you, Anthony. Ikaw, May. Thanks. Welcome.
Biyaan usa ta mo ha. Murag, hala naman gyud ko din yung dapita, oy. Uy, day, asa day ka, uy? Ay, anha lang sagod ka. Storya-storya sa mong Anthony, ha? Bye. Day! Ayaw lang kahadlok na ko. May? Bibitad na kaunsaon. Huwa mang good. Dili lang ko gusto nga makitaan ta nga kitarang duha nag-istorya-istorya din hi. Kay tingali, unsay una-unaon sila ing kauban nato. Then, let it be. Oh, Anthony. Single ka. Single pod ko. Anthony. Anthony, unsa man gid tumong aning imong pagpakig-istorya? Wa lang. Gusto lang ko nga magka-istorya-istorya ta. Kung doon naman kay plano, ayaw na lang please. Prangkahan lang tikandaan ha. Dili pa ko ready. And mas priority na ko ang akong anak karon. Parihas din ta. Priority sa nako ang akong anak, May. Maubitang nangita kong partner nga kayang dawaton ang akong anak nga mura na sa og iya. Pero at the same time, kanas ang ganahan ko. Anthony. See? Tarong magunas Anthony, day, uy. Tida siya pareha sa imong ex nga way ayo. Dili na lang ta maghiskot anak day bi. Ang ako manggod ba, kung makigrelasyon ko balik, kana sure na gyud ko nga siya na gyud. Itingalik pasakitan lang ko. Unya, pasakitan sa dang akong anak. Lain na sa nakasaba sa akong papa. Si Anthony gani. Anong di man kaniya? O pagkain mo na suwayan? Unya na. Unya na kung makaila na gyud ko sa imbatasan. Mama, nindo taon no kung napakoy papa. Oh, nganong nakaingon makaanak-nak? Ang, kita man ko sa akong friend sa school. Ngayon siya sa iyang mama o papa. Unya, happy kay silang tan-aon. Kathy. Nak, kay baw man ka nga love kaayo ka ni mama, di ba? Oo, Nak, bisag wa kay papa pero love kaayo ti ka. pero mas nindot unta manok kung na ako'y papa. Aron duha mong mag-love na ako. Kathy. Told you na kana magud si Cathy day. Mangita man gyud nagpapaingon anang idara uy. Unya unsaon man nako day uy. Nga man gid magpakabana iyang amahan niya. Hala uy. Ngano kadto man sad nga naa may willing magpakaamahan? Sige lang good, sabot-sabot lang good mo. Parehas bitaw mong gibiyaan. Give it a try lagi. Basi pa daig mo work mo. Day. Salamat. Alas 5 na in town. Maka-out na gid ko. Ay, kapuyas akong lawas. Uy. Day, una lang ko ha. Napakoy lakon. Nag-umra ba? Basi maaptan kong uwan. Sige day. Amping. Bye! Si mama ang nanawag. Hello, ma? Nak si Cathy gihilantad, purtig idita. Nabalaga na kaayo ko. Nagpurong naman Unsa ma? Nak, pagdali diha. Hato na lang sa doon ng ospital. Sige ma. Kinuo ko. Naunta man ka ang akong anak. Ayaw lang itaw gitugot ka doon daw itong mahitabo niya. Maluoy ka, Diyos ko. Okay ka? Dili ko okay. Kinahanglan ko magdalik-uli kaya ang akong anak pati ko nung inita. Ha? Mo ba? Dali na. Sakay na lang ako kay... Kauwanon na ba? Tingaling malangay ka. Matod sa doktor. Okay na ang kahimtang sa akong anak. Maayo gani ka negative siya sa dengue. Mau ba? Maayo hinuon. Tod, di ako idang breakfast, Ato ning sawaan. Anthony, naikog na kaayo ko nimo ay. Kung dili pa tungod nimo,
Dili gud unta na ako madali ugda ang akong anak dinhi. Unya karon, nagdapog yung kagpamahaw. May, sa ako nang giingon nimo. Seryoso ko sa kong tinguha nimo. Og andam kong magpaabot kung kanus ako nimo dawaton. Anthony. Oh. Kathy, nak. Siya akong papa. Oh, Oh. ha? Hi, Kati. Nay, dili ako ang tinuod ni mong papa. Pero, pwede ra kayo ko ni mong himuong papa. Kung gusto ka. Sure ka? Oh, na, Kathy, hinahinay lang. Bago pa kang naayo. Kung ma-okay na cute ka, o niya makagawas na ka din, he. I-treat ka ni mama sa gawas sa imong paboritong kananan, okay? Naguyab to ni Mos Anthony, May. Oh, ma. Mao pa. Maayong tao. Unsa, ma? Nakita na mo sa imong papa nga buutan katong tawhana. Ma. Ay, maayo kinasuroy ka din, eh. May! May! Pa! Oh, Anthony? Liya ka? Unsa ko ng pangutan na, ha? Uy, ati man na ningi mong bisita. Sige na. Ma, naa si Papa Anthony. Kagud girl na ning Kati. Uy, pagpapa naman gid nako. Sige na. Lihok na dayon, May. Oo, pa. May? Oh, naghila ka? Kuan. Luha lang ni Kalipay. Sukad ba sukad nga ako nagipanganak si Kathy. Huwag yung ko makafeel o gaan ni Papa. Karon lang. May, ingnan ko nga dakinhanglan ka na ko. Isaad ako. Dili agad ka pasagan. Hasta na si Kati. May, seryoso ko rin ako. Oo niya. Ang mama sa imong anak. Oh, nga naman di siya, Na naman to'y palaing pamilya. Dili pa rin kasado ato. May, unay mo lang kong sugton ron. Dili gina ko dugay-dugayon. Pakas lang tagid ka. Anthony. Akong gisugot si Anthony. Tungod kay nakita na ko nga sukad lang siya miabot sa akong kinabuhi. Ambot ba? Muragaan na kaayo ang tanan. Og mas doble sad ang kalipay nga akong nakita sa akong anak nga naa na siya'y papa. Naapagid siya manghud nga anak ni Anthony. Kay maguwang man lang ubo sa katuig si Kathy. 1 year after, nagpakasal ming Anthony. O karon, naa na sa may umaabot nga anak nga amo na kyud. Dili na lang kutob, dagang salamat, RMN. Mana. So za ka up. Ano ba daw siyang kaagi karon maganing usa ka babae nga taga Inayawan, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Malu. Miss? Ako? Oh, imo ni? Ay, oo, ako na. Salamat ha. Thank you kaayo. Patay unta kong mama kung nawa pa din akong cellphone. Ako mo ko'y nakasunod og lingkod sa imong gilikuran ganina. Thank you, gud ha. Anak, kaayo ka. May bayad ang pag-uli na ko sa imong cellphone. Ha? Imo rampangan. Patik na. Malu.
Hi. Hi. Abi na kong imo kong Indianon. Di na nako batasan, no? Aw, kung imo pong gi-Indian, atuon mo sa tagas inyo ba? Nakatutol day ka. Kapag na pagtultol sa inyo. So, hero na ko tibok iniyawan. Maluoy na lang tanim mo. Maugid. Luugid kay ko. Busa kay mayalag kaon ron ha? Na, gutom na ba kaayo ko? Gipangandaman ka rin akong atong panagkita. Ingon man ka, libre ka. Maong kapagutom ko. Ha? Inuton giday nimo? Lain sa kagdi. Hello? Rick? Danawag lagi ka. Usa problema? Wa pa ka kapuya. Nga naman? Ganina ramon kang nagdagandagan sa kung nagod. Karhaan. Bitaw, kasuway na ka ng duka na kay ka, unya di ka makatug. Maong nanawag ka na ako kay mangangin ka? Oo, kay ikaw may hinungdan, hindi ko makatug. Mangangin ko nimo. O gano'n ako magkuninungdan? Giyon ka mang kunutat ka? Imo kong gipa in love nimo. Hinungdan nga magsige ko na una nimo. Kung may hinungdan nga, di ko makatug. Weh, pag sure diha, oy. Ikatuog na, oy. Duka ra na. Kabangin di ko nga makatug ko. Unsa man lang kita kapagtapang? Sugta ko di. Aron may luna ning akong utok, unya makatug ko. Unsa? Ngika ni mo no? Karong pagani ka manguyab na ako, sugto na ta ka? Di ko, oy. Kalain. Aw, una-una lang nga, dugay na ko nanguyab nimo. Aron di kalainan. Unsa? Ato na ko, ma. Asa naman sad ka malo. Sige naman lang kang galakaw, oy. Di naman ka magpuyo, bay. Sa mall, rama, oy. Kita rami sa kong barkada. Pahuway pa ka, o di ba ka, manglaba ka. Ma. Kaya kapag sigiglaan. Kamay naman ang nambulingon, ma. Kaya gilabhan man ako ang mga dikolor ganin ng buntag. Ato na ko, ma. Bye-bye. Oy, bound din. Bisag way klase, bangayo bound. Alkonsiha ba na ako yung kalaki, ha? Atong papa ni mo pangayo, ay. Uy, ganun ariman ako nga ikaw mo'y nagkupos kwarta. Awa? Ano lagi ko ni mo mangayo, ma? Hahay, puyo pa ka malo. Ay, tagain lang ko nagod. Sao nga batan o naman ang anak ni mo? Sawa, may pas papa. Thank you, pa. Ini-graduate na ako. Palitan niya takag dagang tabako. Ayaw lang ng sigarilyo kay mas makadaot na. Di ba, pa? Yara, ka na. Lakaw na. Thank you, ma. Thank you, pa. Oo. Hoy, pasimple kung mo aspay. Hoy, ni uban ko ni mo din sinihan. Pero wa na magpasabot nga gisugot ka na kano. Katanaw na gid kong salida. Katanawon ka, o gimingaw sab ka na ko. Ano? Mingaw ko ni mag-ining istorya, ha? Masige ng taga-kita. Unya, niguli na ako sa ako. Nagpusot-pusot ang imong test. Maunyo na kamingawan nimo nako. Kun mawa ako. Unsa? Asa man day ka? Mo abroad. Ha? Imo kong diyaan? Hoy, di bagay nimo ang mahilumoy. Nadugmok mo ng sudan o sa sige ni mag-ukay. Time para god. Unsa man na? Nihila ka o isipon ka? Hangad ra god be? Badya. Wa pa gani ko makalarga, mihilak na ka. Ingon palagi ko. Nagpakipot ra gid ka. In love gid ka nako. Sa badya. Kinahanglan pa pag nag-isulti? Kinahanglan. Mas nindot man kon imong ditukon. Aron doon na kay kasiguruan. Nagisbuk ko nimo. Basta may balikon ka. Kinahanglan yung mo approach ka? Dili na lang pangit ang trabaho. Anugon ang petisyon sa akong iyaan. Kung ako ning palabyo. Gilauman sa pusong pamilya na makatabang nila kung maka-abroad na ko. Igo sab nga makatigom na kung dakod ako ini-graduate ni Mus College. Pakasal niya ta. Ayaw kong panauma. Ganong dili man kamulaon. Kadi ka mahuwat.
Di pa lang ko di mo balikon. Balikon magaling na kong iro na mo. Ikaw pa ka, nga mas guwapa pa ka sa akong iro. Ningawon ko nimo. Imo kong gianad nga makita ta kanunay. Wadyo kay tatasan. Imo kong gianad. Karon yung butal maning imo ha, eh. Guard. Paliw kong dakop inibahan na, God. Kasakit ba namang magmahal, eh? Dire na, God, bay. Ako na ka. I love you, Malu. I love you too, Rico. Na ang pag-ibig sa buhay ko. Gusto na ko si Parcho na niya. Promise, ha? Di ko niyo kalimtan. Promise. Hindi kabot ako dito, manawudan ko din mo. I love you. I love you too. Ay. Kapoy? Ay, okay ra. Sakit sa sampot si lingkod. Coffee ta? Break pa man na to. Padong bitaw ko sa kantin. Tana. Lo? Taw-taw na tanggauban ng trabaho ba? Pero, wa mo siya kung makakita nga nakay kuyog nga uyab. Ay, kung inawa kay uyab siya mong kagwapa. Luna, ito sa Canada. 2 years sa kapindik to. Abroad ay. Liso day kong kumpinsya na kay mas makatag man siya ni mayong ugma. Mao na yang giingon ako sa una, sa pa siya mularga. Ngahatagan ko niyag maayong ugma. Pero, human sa usa ka tuig sa among long distance relationship, galit lang naputol. Mao ba? Mao nila kalisod usahay sa long distance relationship kay may usa-usahay nga malimot. Tingali siya, nalimutan ako. Tingali nakakita na siya glaing dito. Pero ako, uwa pa ko malimot niya. Hayahay ko tawhan na. Lisod kalimtan ang sama ni Rico, Al. Pulos malipay yung adlaw nga akong mahinumduman upan niya. Mao nga ang tutron. Nilaong paghapon ko. Nga usa ni mga adlawa. Mupalik siya. O tumano niya ang yung gisaad nako. Malu. Hawakan mo ang aking kamay. Muli ko kalumi. Tulo na katuig ko ka sa pagbiya ni Rico. O kantod karon, nilaong paghapon ko sa iyang pagbalik. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa iyong pagsagading akong sugilanon. Wala nang iba. Mana so sa ka up. Ano pala siyang kaagi karon, mao kining usa ka lalaki nga taga Lama Konsolasyon Cebu. Hanggang tumatatampo nagdasingan nga maning. Gang, maning. Gitawag ko ni mama nga paapason ako sa US. Mao ba? Unya, sa may plano mo, gang? Wa pa ko kahibaw, Kang. Mauna kigistorya ko ni mo bahin, ani. Gang. Unsaon na lang kung mularga na ka, ang atong mga pangandoy. Apit na ra ba ko mo graduate? Apit na ko mahimong doktor. Ay ko biya din eh. O sige, Gang. Hangyoon ako si mama nga dili lang una kumular ka. Unya na kun, pwede na ka makasunod na ko dayon. Sige, puhon, gang. Puhon. Congratulations, anak. Salamat kinaning kamot, yun ka. Wagid ni mo pakyasan ni papa ni mo, bisan og dili ni mao ang kurso nga gusto na mo for you. Salamat sad ma kay nisugot mo nga magdoktor ko. Og di na ako usikan ang akong pagpaningkabot ma. Pa. Proud kay ko nimo, son. Salamat pa.
Gang kadiyot sa... Unya na to magsulti ka. Umanato ani. Dili, Gang. Dili pwede. Ha? Oo, sige pwede. Dili ni pwede atong kibuhat. Dili pa ko andam aning butanga, Gang. Nga naman. Gang, naginam-ninam na kay kunimo. Gang, please. Oh. Dili pa nila ko mahatag di mo hang to dili ta makasal. Dili ko gusto mo maptus nga wa damhagang. Daghan pa kayo tagpangandoy, uy. Ilabi ka na, di ba? Maong... Sorry kaayo, Kang. Okay ra kang kasabot ra ko. Puhon, muabot raon niya na. Salamat sa pagsabot, Kang. Happy 9th anniversary, Gang. Happy 9th anniversary po, Gang. Kasosyal sad ani, uy. Nagpa-exclusive man yung ka ni restaurant. Nga naman, nga kita raman. Kinsa na ingon nimo nga kitara? Ha? Guys! So na mo! Po. Oh. Wow! Nga nung naaman na itong mga amigo-amiga din, Gang. Hasta nga itong pamilya. Gang, gusto na ko makita nilang tanan kung unsa ka kaimportante nako. O gusto kong mahibaw sila nga mahadlo ko nga mawa na nako. Maning. Gang, will you marry me? Romina? Yes. Yes. I will marry you. Yes! I love you. So, mo to tanan sir ha. Anyaan sa man, may gusto pa kang i-add para sa gusto nimong mahitabo sa inyong wedding? Wala, okay na. Okay sir. Sige sir, ato na ko. Thank you. Wow! Bisiya sa kong amigo, ha? Oh, okay. May laing makalihok ani ako raman. Asam na yung imong bride-to-be? Busy pa kayo sa iyong trabaho. Pero sige lang. Okay raman nga ako mo'y mulihok ini. At least, nakita niya kung unsa ko kaseryoso nga magpakasal niya. Seryoso? Okay na ang tanan? O lagi. Di ba, ningon ko nga ako'y bahala kay busy man ka? Ikaw di ay. Dili di ka busy. Busy sad. Nabisi ko sa ospital kay base nung ma-promote ko isip head sa mga doktor. Mao ba? Maayo hinuon. O gang, mao nga ikaw, pag-andam na lang para sa mismong adlaw sa imong kasal, okay? Og ayaw di kalimot ha? Ayaw kalimot paibaw nilang mama og papa nimo. Mao na'y problema, Kang. Ha? Nga naman? Nasakit si Papa. Maong dili sila makaanhi. Og... Paatuon ako ni Mama asap sa US, Gang. Unsa? So, mularga gyud ka, Gang? Oo, Gang. Wa mo ko'y choice. Pero, Gang, may gi-suggest si Mama. Ato na lang kuno ta magpakasal sa US. Unsa? Gang, okay na ang tanan. Anugon kayo ang akong gasto kung dili na to dayon ning atong kasal. Si Mama mo ay mo gasto kuno sa tanan, Gang. Basta ato lang kuno ta magpakasal. Og ato na ta mo puyo. Unsa? Uy, dili mahimo. Ma. Imong biyaan ang imong trabaho din, he? Ang dugay na imong gipangandoy nga trabaho? Unsaon naman ang imong promotion? Ayaw kong ingna nga imo nalang buhian ang tanan para lang anang bayhana. Ma, di na ko kaya nga mawa si Romina nako. Pero ang imong pangandoy,
kaya rin nimong mawa nimo, ha? Maning, wa ka na mo pahuman na og eskwela para imo lang usikan. Unahang imong kaugalingon, oy, ang babae na arag yun na, moabot ra na. Naglibog na sa gyud ko, ma. Mas maayo pa siguro og mulikay na lang una ko ni Romina. Aron makaunaw na kong tarong kung unsay angay na kong buhaton. Ikapila na nga tawag ni Romina na ako. Diligi ko makadecide. Gusto kong ikauban siya pero dili ko makabiya sa akong trabaho din eh. Niundang na ang pagring. Ay. Si Romina mo ay nag-text. Gang, ugma na kumularga. Please, mag-istorya ta before ko mularga. Oh. Ay. Salamat kay nisugot ka nga mag-istoryata. Nakasabot ko ni mo, Maning. Nahibaw kong naglibog ka. Kay bisa naman og ako mo ay nasa mong lugar. Pero unta makasabot po ka na ako nga dili na ko pwedeng pasagdan ang akong amahan. Dili ko musugot ka. Nga mawa siya nga wa ko sa iyang kiliran. Og dugay na akong pangandoy nga makaadto sa US kang. Wa na ko buhata kay dili ko gustong biyaan ka. Di sa ko ganahang mo biya din eh. Maong naglibog ko unsay angay na kong desisyon. Pero kang, dili ba pwedeng mo-risk lang ka para na ako? Gang nahibaw kagyod nga naa din ang akong pangandoy. O gamay na lang ang kuwang para ma-promote ko. Dili na ko kayang biyaan din. Unsaon na lang ang akong pangandoy kang. Ang akong kalipay. Og ako, unsa naman day ko nimo? Imo ra kong babay, ha? Dili ba di ko usa sa imong mga pagandoy, Gang? Dili ba di ko nimo kalipay? Gang. Pila sad ka tuig gawa na ko malihok ang akong pangandoy tungod nimo. Tungod nimo ni sacrifice ko. Pero karon dili ka makasacrifice para nako, ha? So, namuyboy ka? Ha? Dili man, Gang. Away padulgan ni atong istorya. Diri na lang kita kutob, Gang. Og mao na ni ang katapusan na itong panagsulti. Mas maayo pa. Sigurado ko. Karong orasa nakalarga ng eroplano nga gisakyan ni Romina. Nabayot naman siguro ko. Sige naman kong hilap. Kalagkot ba yun? Mahal ti ka, Romina. Pero saan masag nga akong mga pangandoy? Kung kano sa hapit na ni matuman ang tanan, o sa imo pagbiya. Pero, Gang, dili ba pwedeng mo-risk lang ka para na ako? Og ako, unsa raman day ko nimo? Imo na kong babay, ha? Dili ba di ko usa sa imong mga pagandoy, Gang? Dili ba di ko nimo kalipay? Gusto ka, Gang? Ikaw nga ako kalipay. Ug pangandoy na ako nga makauban ka sa tibuok na akong kinabuhi. Bahala na. Urisko ko. Akong lihukon ang mga papilis para makalarga ko. Anak! Maning! Nakabihi ang bultahan. Nga numaroon sila si Mama Papa. Ma? Pa? Anak,
Wa ka ba mo tanaw sa TV? Wa, nga naman pa. Anak, naay na disgrasya nga sakyanan dool sa airport. Usa? Unya ma? Taxi, nak. Og patay ang sakay ini. Unya? Pa? Ma, diretso haragugo ninyo? Nak, ang maong taksi mo ay gisakyan ni Romina. O patay na siya. Usa? Dili na tinuod ba? Dili na tinuod! And I love you so. Nag-isod yung dawat sa netabo ni Romina. Sukat adto hangtod karon, wa pa ko makakita og babae nga nakapapitik og balik sa akong kasing-kasing. Kay hangtod karon, mahal gyapon ako si Romina. Ug wa na ko'y planong magminyo pa. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Handumana. So sa ka up. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Mabini, Bohol. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Maria de Vena. Nga may ni friend request na ako. Christian ang pangan. Ako na ni-accept, B. Kumusta? Okay ra. Salamat din sa imong pag-accept sa akong friend request, ha, Divina. Okay ra, oy. Nindot biya nang daghang taog friends. Maog yun. Asa ting inyo ha, Chris? Diri ra ko gud ko sa Bohol. Mao ba? Parehas rin ditag lugar? Pareha kayo. Mao bitaw nga gusto kong makik-friend nimo kay pareha ra nga tong lugar. Okay ra ka nga manawag ko or mo chat ko nimo, Div? Karon di ay. Nanawag naman ka. Sino niya ba og nay masuko ba? Nga mo chat-chat ko nimo or manawag ba? Masuko niya nang imong uyab diha. Wa mo gud ko uyab. Sure? Lagi. Naol, nagka-video call per me. Ikaw giday. Friends na maguming Christian. Mao gani. Maayo pa kaday kay nana kay Christian diha. Saba oy. Unya day, kun manguyab si Christian nimo, imong sugton? Ambot lang ka, day. Kinsa man ni sayo kaayo ni chat nako oy. Uy, hala, si Christian. Basahon ako. Ang ganda ng umaga because of you. Ang ganda ng dream ko, it was all about you. Ang sakit ng ulo ko, puro you na lang ng you. Sabi ni Doc, maybe because I miss you. Kasi yung wanak sa naguhugot ni Tawhana, oy. Nanawag ba lagi ka, Chan? Gimingaw ko nimo, Div. Ha? Anong gimingaw man ka na ako? Ambot boy, sukad lang nga nagka-friend ta. Magsige na hinung ko gunahuna nimo. Nga naman ko nun na. Ambot lang, basig mo na nilang giingon nga love. Ha? Love na gid ni. Dave, kung manguyab ko nimo ba? Imo ka kung sugton? Oh, Chris, sorry ha.
Dili pa na ako matubag. Haya-haya sa kong amiga, nanamay ng uyab. Naglibog man ko dahi, uy. Ngano naglibog man ka? Naglibog ko kung angay baka na kong sugton si Christian. Ay, wag ko mahibaw sa kong buhaton, day. Hay, day. Sayon na day, uy. Unsa may akong buhaton, day? Unya na siya sugta kung magkita mo. Kay kung imo siyang sugton sa cellphone, di pa lang ka makauyo niya sa personal, na. Mao sa day, no? Mao nga ko'y kasulti ni mo. Mas maayo gid nga magkita lang una mo. Kumusta naman akong giingon ni mo, Div? Kuan, Chris. Basi nagtuo ka nga nagbinuang ko ni mo, ha? Sabi ni mo, tininuod gid taon ning ako, ha? Sugtan ako, Div. Kuan man good, Chris. Dili mo ko ganahan nga pangyaban sa cellphone lang good. Mas ganahan ko og personal gyud. O kung mo na, magkita ta. Ha? Salamat nga nakikita ka na ginako, Divina. Kagwapo din ito ka na. Div, naunsa ka, uy. Huwag ka mutingog diha. Kuan. Abi magud na ako binuang na tong imong giingon nga makikita ka na ako. Kinahanglan jud nga makikita ko nimo, Div. Aron mo tuo ka gid nga tinuuray ang akong pagpanguyap nimo. Christian. Unya karon nagkita nam kita. Motuo ka na ginako, ha? Chris. Unya, unsa man? Uyab na ta? Oo, Christian. Ako nakagisagot. Salamat, Divina. Unsa ning akong nadunggan nga balita? Nga nag-uyab-uyab naman ka, Maria Divina? Kuan? Unsa man? Tinuod ni? Oma. Kahilas baya nimo, no? Kabata pa nimo, unya nag-uyab-uyab ka na? Buwagin ang uyab nimo, ha? Ma. Buwagin na! Kung dili ka gusto nga ako kang paundangon sa pag-eskwela. Unsay magbuwag ta? Mo na, Chris. Magbuwag na lang ta. Kinibaw na magod si mama nga nag-uyab-uyab ko. O iyak ang pabuwagan ako. Love ko ni mo, di. Love? Pag mo na, di ta magbuwag, uy. Ha? Di ta magbuwag. Unya, sa may itong buhaton. Gusto ko man kayo si mama. Akon, ipatuol lang na to ni mama ni mo nga, buwag ta. Pero ang tinuod, uyab paghihapon ta. Christian. Maayo kay nituman ka sa akong giingon nimo. Mahadlok sab ko nga, imo kong paundangon sa pag-eskwela. Maayo. Kay kung nisopa ka pa nako, paundangon na gyud ka. Chris, nanawag lagi ka? Magkikita unta ko nimo kay dugay-dugay na magud nga wa ta magkita gud. Chris, sorry kaayo ha. Dili mo ko mahimong mulakaw kay naa si mama diri sa amo. Sa ato pa, di gid ta makita ini. Oh, Christian. Og sorry gid kaayo. Hapit naman mo usa ka semana nga. Wa na mo kontak si Christian ako. Asa man ka si Christian? Day, Div, maayo kay nakita ta. Nga naman, Day? Pakita na ko picture sa imong uyab.
Ha? Ang ano man, day? Basta, pakita lang ko. Nakakita na mo ka sa una? Kadating ipakita ka na ko sa cellphone. Sige lang, good. Pakita lang ko usab. Pastilan ganing bayhan ha, oy. Di na, oh. Hala. Ang ano ka, day? Huwag gid ko masayop sa akong nakita, day. Ang unsa man, day? Ako nakita si Christian nga may kuyog nga babae, day. Og nag-agbay pa sila. Ayaw gud pag binuang diha, day. Day, wag gid ko magbinuang nimo. Tanawa, oh. Tanawa ni picture, oh. Kaya ako man gid sila gipicturan. Tanawa og dili ba ni si Christian nga may kuyog nga babae? Si Christian gid ni. Onya, mutuo na ka na ko? Kung si buti pasabot ini. Nga may laing uyab si Christian. Maayo kay nakakontak ka na ako, Christian. Nga naman, Dave. Ngano? Christian, unsa good ni? May lain na di kang uyab? Christian, tubag ako. Di na. Ganun imo ba buhat na ako, ha? Abi ba na akong tinuod kang nahigugma na ako? Tinuod bitaw nga, love ka na ako. Love? Kung love pa ko nimo, dili uta ka magitaglain. Sorry, Dave. Pero mag-unsa man ang akong gugma nimo kung wa kay panahon ako. Ug usa pa sab, supak ang imong ginikanan sa atong relasyon. Maong mas maipatingaling nga magkalimtanay na lang ta. Christian! This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other I hope she getting better sex. Sakit pa nang among panagbuwag ni Christian. Pilit na kong dawaton kay may lain naman siyang uyab. Kanimo, Christian, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa imong kinabuhi. Dinhin na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.